Sa Shopee? Shopee. Oo, naka-order? Wait. Wala pa, 800. 40 na? Imuhan eh? Oo. Naka-order di ka na sa Shopee? 40 na? Madali ha. Basig kuan, basig. Basig na, nakinapindot-pindot. Wala man. Wala. Wala ilain na gamit anay mo cellphone? Wala. Saan mo ni? 800 ko, ni mo ni? Pwede. Ah, sige. Pa-receive na mo. Te, ikaw rin sa dra? Oo. Ah, dali, diri te. Diri lang te, oh. Kaya pa ka? Ah, ako dala, bre. Oy. Okay. Apoy. Surprise! Happy birthday! Dito ka, te. Birthday di ay. Ilan na edad? 55. Kimsay nagkuhan. Ah, sige, bala na to niya, ha? Ah, sige. Oh, kuan ka, te? Okay? Okay na ka? Oh, sige, sanding diri ka mayo para di ka mana. Ha? Uy, naay nakahinumdum sa birthday. Oh, ate, kwarta. Kaya? O, diri lang. Ah, sige, diri lang. Sana'y matalo ka, minsan di na iluluha. Wala kay idea? Ah, sige. Ah, naay mensahe. Happy 55th birthday, Ate Jo. Wish lang na ako sa imo, ha, ate, nga good health ka permi. Padayon sa imong pagkamatinabangon o pagkabuutan na pagkatao. Ate, salamat kayo sa tanan. Every time mawadaan mi og paglaom, labi na sa among mga problema or kasakit, nga ginasagubang na akapermi andam namo masyiran sa tanan. Salamat sa pagtabang sa amo, ate, sa panahon nga walang-wala na jud mi. Nakakapirmi sa among giliran o paguran man ko sa Ginoo sa akong mga plano sa kinabuhi, ate. Isa ra akong maingon sa imuha. Kuhaon ka og ako'y mag-alaga sa imuha puhon. Kung dili man na ang akong pamilya, willing kaayo mag-alaga sa imuha. Kung unsay gihatag nimo nga kamaayo sa amoa, mao sad among ibalos sa imuha. Dili pa man amo mahatag karon ng tanan, pero maningkamot ko kutob sa akong makaya para ni sa inyo hapuhon. Pasalamat mi dako sa Ginoo na itao gihatag sa amoa nga ingon ani. Dili nami makakita og sama sa imuha, te. Gihatag jud ka sa Ginoo para sa amoa. Amping ka permiti, ha, samtang wala pa ko nakabawi. Kung tanahapi ka sa among gamay nga surprise sa adlaw na tawhan nimo. Ug unta na-appreciate nimo ang akong gamayng sorpresa para sa imo, ate. Gihugugma o gipalangga ka namo. Surprise from Inday, all the way from Japan. Oy, si Ma'am Inday gikan sa Japan. Unsa nimo siya? Friend lang. Oy, sana all, no? Ay, nakahinumdom. Sige. Kaya mga yamig, sa mensahe niyo para sa iya, ha? Kay Ma'am Inday, o sa iyang pamilya. Dahil nagkakaroon. May pagkano tayo nung sa buwa. Daghang salamat dahil. Asa iyang pamilya, te? Ang pamilya ni Ma'am Inday, asa? Sa magpit. Ah, magpet. Uy, magpet. Unya, taga-direct ka. Unya, nagka-close pa mo, no? Pagkuhan sa Ginoo. Taga-magpet ka sa una, dili. Ah, dito po. Ah, sige. As mag-blow sa taog, ano, te, candle. Ikaw ra isa dira? Pero paano ito karoon ng mama ni Inday? Ah. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, grabe kagin. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Kete, blow your candle. Hey, happy birthday.
Ate Jo, happy birthday. Unta nalipay ka no sa padala ni Ma'am Inday. Nalipay wala. Nalipay kayo. Okay. Happy birthday of more birthdays to come pa no. Kami ang Sweet Joy We Love Surprise sa Kidapawan. Na-happy nga kami ang napili ni Ma'am Inday para magkakaroon ng surprise sa diri og murag na nakamalumi no sa inyong story no. Dili relatives pero more than ano pa yun no? More than family sa heart. Okay, happy birthday te. Salamat po kay Ma'am Inday ug sa iyang family. Surprise! Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?